karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Rodel, tingog karon ni Mama. Nasuko siya. Dili na ka, Sabrina. Lo, unsa man kay nasukan ni Mama Mercy? Usa lang kabutang nga magkapasako ni Madam Mercy ug sama ana. Unsa man lo? Kung makahinumdum siya sa kagahapon. Unsa? Ma! Ayaw! Unsam ting nagtabo sa taas. Ato ning susihulo. Dali. Ayaw, ma'am, ayaw. Pero nagkagupot na sila lo, may nabuak na. Kung saan ang kagubot, ha? Ma'am Sabrina, loyal mo. Gusto na lagi, ma! Di lagi ni mahimo. Kinahanglang atong masusi ko na unsa sila sa taas. Doon sa mo tulo. Musak ka sabta? At tabagin sila sa taas, Karding. Panalit ni si Ma'am Sabrina. Unsa? Ulo! Nagsugod na siya ang kagubot iyong bahay. Natubos si Madam Mercy! Ma! Ma! Madam! Rodel! Rodel, kaya man eh! Unsa man ikago... Naunsa man as Mama! Naghagi siya, unya na kuyapan! Ato siyang paigdaon sa kama na Lisa. Tabangan na mo! Dire o! Dali o! Dirang unlan! Dira! Oh! Inaya! Mura man na siya kahinanak og maayo. Naunsa man mo din ni Rodel, ha? Punalit mong naabtan nga ng labay sa mga butang si Mama. Nasuko siya. Unya, kahit siya gisapot og nanghagis. Ganun nasuko mo na siya. Unsa may nasukan og maayo, Annalisa, ha? Nasuko siya sa dihang naisgutan niya ang pangansing amahan. Unsa? Kung mauna ang iyang nasukan, ayaw na sa hisguti pas nangagi. Kaya nagyud nato ang paghisgot sa mga tao nga nangamatay na. Oh, Sir Rodel. Sige, panggawas na lang mo. Ako lang mong ibantay ni Mama din. Dali na, Annalisa. Manggawas na tadali. Ma'am, unsa na tabo, ha? Okay na si Mama. Nakatuog na. Unsa? Nakatuog na yun. Pagkupagat ito ng hagis. Adto na kita sa silong mag-istorya. Adto ta sa gawas, dali. Annalisa, di na naman kita sa gawas sa bahay. O di na makabati si Mama Mercy nato. Sulti na ako noon sa hinungdan. Ngakalit mo ang pagpanghagis ni Mama Mercy. Kuan, nagsultihan na raman mi ato, ma'am. Unsa may inyong gisgutan? Ako ning sa... Nga nung nahimo, mahimong siya ang pagpanghagis ni Madam Mercy. Tungod kay... Kinangutan ako sa pangansi ang amahan. Unsa? Ug nga nung nangutan naman ka. Unsa may nasud si mong uha? Narisgot ka man ka sa ngan siyang amahan. Ambot ko nga nung miabot to sa kung ako nga mangutana, lo. Unya, mauna dayon to, pagpangutanan ako. Kalit na lang siya nasuko. Nasuko siya nga nangutana ka sa ngan sa iyang amahan? Ug may sulti ba siya sa ngan sa iyang amahan? Olo, Romero ang pangansi ang amahan. Unya, kalit siya nasuko. Nagsigigingon nga bangis ang iyang amahan. Bangis. Ngano nakasulti man siya nga bangis ang iyang amahan? Ampot. Kulatado, tingali na siya siyang amahan. Ay, sa ako rin giingon ninyo. Dili lagi mahimong hisgutan ang mga tao sa unang panahon ining dapita. Nagbasol bitaw ko. Nasuko si Mama Mercy sa iyang amahan.
Mao ka na ang hinungdan nga nasuko siya. Masuko na siya kung isgutan ang iyang amahan. Timanin ninyo. Kamo, wa nga'y mo hisgot bahin sa panghitabo sa unang panahon ining baya. Sige na, ay balik na mo sa iyong trabaho. Garding, Annalisa. Olo, Annalisa, limpyuhin ang kwarto ni Mama, ha? Oo, ma'am. Lo, dili na ta manghisgot sa ngagi, Ma'am Sabrina. kinahanglang hisgutan kinilo. Ma'am, Kung unsa man ang mga misteryo nga wa masulbad sa unang panahon, kinahanglang matuki kinilo aron mahatagan og hustisya ang mga paghitabo. Nahibaw ko nga dunay mga krimen nga nahitabo dinhi Dapita. Ug kana ang gusto nakong mahibaw-an. Kinahanglang mahatagan og hustisya ang mga nahitabo ining Dapita sa unang panahon, lo, aron dili na mahimong kahadlukan kining Dapita. ma'am, Gusto kong mahibaw sa tanang mga tao nga namatay ining Dapita, lo, kung unsay ilang namatyan. Ma'am Sabrina. Atubot lang ang imong kaminyoon kung kayon pa nimo ang kagahapon, Ma'am Sabrina. Kabahin na sa karon ang kagahapon, lo. Ug matag misteryo, adunay sinugdanan. Adunay rason kung anong nahimo kining misteryo sama sa kamatayon ni Padre Ramon. Mahimo bag dili na lang nato eskutan ang kamatayon sa pare. Dili mahimo, lo. Kinahanglang masulbad ang mga kamatay ining Dapita. Wa makasulbad ang mga kapulisan, ma'am. Kita pa ka ngayon lang ng mga tao. Demonyo ang nipatay sa pare. Kana ang tuhuan sa tanan. Kung gipatay siya, dunag yun ipatay niya. Pero hikog ang resulta sa iyang pakisusi, Ma'am Sabrina. Unsa? Hikog? Suma sa pakisusi sa mga pulis. Hikog ang migawas nga resulta at kamatayon ni Padre Ramon. Pero pare siya, imposible nga maghikog siya. May daotang espiritu na nagpaluyo sa iyang kamatayon. Lolo Elmo, Pusa, ang dili ka mamiligro. Ayaw nagtukiya ang mga kamatay nga natabo ang Dapita. Sige, ma'am. Dagan pa kong buhaton sa Hardens Luyo. tunag yung misteryo kining Dapita, nga wa pa masulbad. Tunag yun. Ma, kumusta na imong pamati? Ramon, Ma, si Rodel ko, imong anak. Dili si Padre Ramon. Rodel? Oh, dito. Oh, Rodel, ikaw man daay ni anak. Nganong ni amang ka sa akong kwarto? Gibantayan ti ka, ma. Igutom man ko. Maayo noon. Mga unta. Aron malagsik ka. Alalayi ko kay mubangon ko. Oh. Ma'am Sabrina, nalimpyuhan na din ako ang kwarto ni Madam Mercy, ma'am. Naapsay na to na ako dito tanan. Maayo noon. Sige na. Mag-andam na kita sa panihapon. Ma'am Sabrina, dito mo ganina sa atbang nga bungtod, no? Oh, misulti si lolo ni mo? Wa man. Nangutana lang ko kung husto ba ko sa kong pangagpas. Dito gidi ay mo? Oh, og may gisusi lang mi dito. Ang bahay nga haligi na lang ang nahabilin ang inyong gisusi? Annalisa, ngano, may nahibawan ka pa sa panghitabo ining Dapita? Sukad sa unang panahon? May nabatian kong sugilanon, ma'am.
lain-laing makahadlok nga sugilanon bahin ining dapita. May mabag mo konsultihan bahin sa mga tao nga nangamatay ining dapita. O kung unsang ilang namatyan, Annalisa. Ha? Nganong ganahan makamuukis kagahapon sa mga tao ining dapita, ma'am? Tungod kay kabahin ako ining maong pamilya, Annalisa. Asawa ko sa tag-iya ining baya. Ug ang among pamilya na ni Rodel ang musumpay sa sugilanon ining dapita. Busa kinahanglang malimpyuhan namo ang dili mga maayong dungog ining dapita. Pero, dili na may pahisgoto ni Sir Rodel sa kagahapon, ma'am. Ato laning duha nga sikreto, Annalisa. Nakasabot ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!